ato mabasa diya Galacia Pagkutong Galacia 5 versikulo 1. Yatagan na kitag kagawasan ni Kristo busa. Pabilin kamo gagawas doon ug ayaw na kamo paulipon pag-usap sa mga pag-ampo aban nga langit ng dalay ng Jesus wala kitapusan. Salamat Lord di pagadiyon yung gitupot alang sa panamo niya kami Ginoo magpatalingog sa mga pulong sa ikaw na sa pagbukas sa salapong kasing-kasing ng pulong nga mo patalingogan mahimo kini kadadon sa espirituhanon gabahin kini gabay sa pagpangalagan samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik sa tingog naman sa naitapusan panalangin ang mga pulong nga mo patalingogan sa pagkanak Ginoo sa ito kay balog anak sa mga pulong paggamita ang kapit kini sa payo salamatan di lamang sa gamahang pangalan ni Jesus. Amen. Salamat sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Matud pa diri igsoon ang akong tema igsoon gibutan diri ampingi ang inyong kagawasan. So tambang ni Apostol Pablo nga gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo usa pabilin kamo nga gawas nun ug ayaw na kamo paulipon pag-usap. So paano atong punto igsoon nga kining gihatagan na kagawasan ni Kristo. Amen. Asa man nga kagawasan ang gihatag ni Kristo igsoon, kagawasan ikan sa sala igsoon, no? Kay gawas no naman ta igsoon, dilipot pasabot igsoon nga pwede na ta magbuhat og mga supak sa balaod sa Dios igsoon, no? Gawas nun ta igsoon nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, gawas nun ta igsoon nga mga lagad sa Ginoo samtang duna pay panahon. Amen. Kay moabot ang panahon igsoon sumala sa Amos 8:11 ug 12 nga moabot ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni awhaw sa tubig kundi kagutmanan sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. O ang mga tao igsoon na panahon na igsoon mangita na sa mga pulong sa Ginoo apan dili na sila makakaplag. Apan kita karon igsoon nakabaton kita kagawasan gikan kang Kristo busa ningon siya nga gihatagan kamo kagawasan ni Kristo busa pabilin kamo nga gawas nun ug ayaw kamo paulipon pag-usap. So dili ta magpaulipon igsoon sa unsa nga dili ta magpaulipon diha sa sala igsoon dili ta magpaulipon. Kay baton pa ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 6 bersikulo 14 ginahanglan nga dili kamo magpaulipon sa sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kundi ilalom na kamo sa grasya sa Dios. So nailalom na ta sa grasya sa Dios igsoon. So gawas nun na ta igsoon nga mga lagad sa Ginoo kay naa pa may freedom o religion, naa pa tay kagawasan. Busa ang atong kagawasan ato kining ampingan nga daw giyatagan tag kagawasan dili sa pagpasangil sa pagbuhat nato og daotan, no? Kay matud pa ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 5 bersikulo 13, apan kamo mga igsoon tinawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas ng kaibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa tugma. So ang tambag ni Apostol Pablo nakabaton yun kita kagawasan. Apan ayaw himuang nga pagpasangil ang imong kagawasan aron lamang sa pagtagbaw sa atong kaugalingong pangibog. So ang kining pangibog igsoon mao kanang mga sala igsoon nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. No, kung atong basahon ang Galacia, nga mao kini ang mga buhat nga tawahanon nga kinaya makita sa dayag igsoon. Matud pa ni Apostol Pablo, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawahanong kinaya makita diya sa salawayong pakikilawas, kahugaw ug hilas nga mga buhat ingon man sa pagsimbag mga Dios-Dios ug sa pagpamaral makita usab kini sa pagdinumtanay, panagbingkil, kasina ug kapungot ug hakog ug pagbahin-bahin ug pagkamasinahon ug pagkapalahubog ug pagkamatuyangon sa lawas dong kaibog. Muli ni Pablo nga dili natong himuon ang kagawasan aron lamang sa pagtagbaw sa lawas ng kaibog. So ang lawas ng kaibog igsoon mao kaning pakikilawas, kahugaw, hilas nga mga buhat, pagpamarang, pagsimbag Dios-Dios, pagdinumtanay, kapungot, panagbingkil, kasina, kahakog, pagbahin-bahin, ug pagkapalahupog, ug pagpatuyangon sa lawas ng kaibog. Ug uban pang mga butang nga sama niini, busa pasidad-an ko kamo sama sa akong pasidad-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga ang nagbuhat nining butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. So gitambag ni Apostol Pablo igsoon nga gihatagan kitag kagawasan ni Kristo dili aron sa pagtagbaw sa atong lawas nun nga kaibog magkaigsunan. Unay
may gitambag ni Apostol Pablo nga yatagan tagagawasan ni Kristo busa dili kita magpaulipon pag-usap. Asa man ta dili magpaulipon sa sala igsuon nga atong ibasa nga mga butang nga dili makasulod sa kingharian sa Dios. Tungod kay dili ka na ikalipay sa Dios sa atong kinabuhi, isip nga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo nga kinahanglan likayan nato ang mga butang nga makamatay sa atong pagtuo diya sa Ginoo, no? Kay matud pa sa 1 Pedro 2 bersikulo 16, pag kinabuhi kamo ingon nga mga tao nga may kagawasan, ayaw gamita kini gamita aron baton pagtabon sa dautan kundi pag kinabuhi kamo ingon nga mga ulipon sa Dios, no? Hallelujah. So nahimo natang ulipon sa Dios igsoon, himo tang sundalo ni Kristo igsoon. So ang kagawasan ni gihatag kanato igsoon nga ato kining gamiton sa paghimaya sa Ginoo. Paggamiton nato ang kagawasan sa pag-alagad sa Ginoo igsoon, dili sa pagtabon sa dautan igsuon. Daghan mang Kristohanon karon igsuon nga daghan tawo moangkon og Kristohanon pero ang ilang kinabuhi sugway sa mga kabubuton sa Dios igsuon. Mo na ingon ni Apostol Pablo sa 2 Corintios 13 bersikulo 5, susiha ang imong kaugalingon kung si Kristo nagapuyo ba sulod sa imong kasing-kasing. Kay pinaagi sa pagsuta din ikaw di ay napakyas. Usa kita igsuon, kinahanglan ta mususi igsoon sa atong kaugalingon tungod kay basing kumpiyansa ta igsoon tungod kay gawas nung ta nagpatuyang na lang ta sa mga buhat nga dili maayo atubangan sa Dios igsoon. Muna hinungdan igsoon sa umaabot nga mga adlaw, sa umaabot nga panahon muklip ta sa Ginoo, mangayo tagdanti ang panday igsoon sa ulay mga adlaw wa ta mailihis Ginoo. Amen. Giingon si Kristo, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi kato lamang nakatuman sa kabubuton sa amahan nga atwa sa langit. So mao pag-ingon sa mga tao nga Ginoo, dawato na mo among ganti, muklimi. Ingon si Kristo nga dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ang mga tao igsoon nangayo sa ilang ganti pero giingnan sila ni Kristo nga wala ko kamo ikaila, kamong mamubuhat ug dautan, no? Hallelujah. Muna di ta kumpiyansa igsuon sa atong pagkakristohanon. Kay daghang Kristohanon karon igsuon kumpiyansa sa ilang pag-alagad sa Ginoo, kumpiyansa sa ilang kaugalingon igsuon. Wala na sila kabantay nga ang ilang kagawasan, ilang nahimo ang mga butang nga dili angayan isip nga Kristohanon magigsuon. So atong gibasa kaniya igsuon nga ang mga butang nga dili makasulod sa gingharian sa Dios igsuon. Ngunay butang nga di kaya nato igsuon. Ngano man tungod kay dili ta na ikalipay sa Ginoo. So kay yatagan man tagagawasan igsuon, kining lawas ihatag sa Dios nato kaniya igsuon kanato. Ato kini itugyan ngadto kaniya aron sa paghimaya ngadto sa Dios, no? Roma, ningon si Roma 6 bersikulo 12, usa ayaw na pariya ang sala diya sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili kamo madaog sa inyong kailipon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa dautan katuyuan hinunua itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon. Ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. So ang ato ni kaugalingon igsoon itugyan nato ngadto sa Dios alang sa katuyuan nga matarong igsoon. Dili nato itugyan ang kaugalingon sa pagbuhat ug dautan kay nganuman giatagan na kitag kagawasan ni Kristo dili sa pagbuhat ug dautan kundi ang atong kaugalingon itugyan ngadto sa Dios alang sa katuyuan sa pagbuhat ug dautan. Amen. Muna nga gusto sa Dios igsoon nga magkinabuhi kitang balaan. Isot man ang kinabuhi ng Kristohanon tungod kay daghang likayan igsoon, daghan ug bawal igsoon, dili tungod sa pagbawal sa iglesia kundi ang balang pulong sa Dios mo'y nagbawal kanato igsuon, no? Sa mga butang nga angay natong likayan, nganuman kay ang langit igsuon dili sayon pagasudlod igsuon. Kay ingon si Kristo sa Mateo 7:14, 13:14, sumunod kamo agi sumutahan nga masigpit kay dako ug sangkat ang dalan padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasubay agi niini. Kay sigpit ug higpit ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan apan jutay ra ang nakatultol niini. So nakatultol ta sa jutay nga dalan igsoon.
atong paningkamutan nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili kini makawa, dili kita kapildihan sa mga butang nga atong gihaguan igsoon. Kay naay kagawasan nga gihatag si Kristo kanato, dili aron paghari ang dautan sa atong kinabuhi, kundi kita igsoon gamiton sa Dios alang sa matarong nga katuyuan mga igsoon. Usa paningkamutan nato nga sa atong kinabuhi igsoon, bisan daghan kita og mga suliran, mga pagsulay igsoon, maningkamot ta nga sa atong pagkakristohanon, bisan usahay madagma man ta igsoon, bangon ta igsoon uban sa tabang sa Ginoo. Kaya ang kinabuhing kristohanon, labi na kita nga katapusang mga adlaw igsoon, grabe na gyud ang pagpamuhat sa kaaway igsoon, no? Grabe ang pagpamuhat sa yawa igsoon, ang panahon karon igsoon, ang mga buhat karon sa kaaway igsoon, patay diri, druga diri, rape dito, unsa pa igsoon, no? Kidnap diri, grabe ang kalibutan karon igsoon, di na masabtan igsoon. Apan kita nga naa sa Ginoo, manghangyo kita sa Dios nga masabtan nato ang iyang plano katuyuan sa atong kinabuhi igsoon. Muna ingon ni Pablo igsoon nga dili kita magpakabuang sa atong kinabuhi tungod kay dautan kining panahon karon igsoon, no? Last igsoon, nagatambag si Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 5, versikulo 15, busa pagmatngon kamo pag-ayos sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, dili sama sa mga maalam. Ayaw paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw, busa ayaw kamo pagpakabuang, paningkamot ni Hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Dios. So ato paningkamutan ning suon mangayo nagkaibalog kaalam sa Dios nga masabtan nato ang iyang kabubuton, dili ta magpakabuang sa atong kaugalingon. Tungod kay gihatagan tag kahibalo sa Dios, gihatagan tag kagawasan sa Dios, aron gamito nato alang sa paghimaya sa Dios igsoon. Usa igsoon, maningkamot ta igsoon nga sa atong pagpangalagad himutan ta sa Ginoo. Na igsoon nga ang pulong sa Dios igsoon, aging mga pagpahinumdum, aging pagpadasig, pagmata sa matag usa kanato, mahimo ta ning gabay sa atong pagpangalagad samtang kita nagpaabot sa atong nga Dios igsoon. Muna igsoon nga ang akong tima igsoon, haleluya, gihatagan na kita kagawasan ni Kristo. So kining kagawasan nato igsoon, ato kining ampingan igsoon nga sa kanunay kahimutan ta sa Dios sa atong pagkinabuhi adlaw. Nasalamat sa Ginoo igsoon, ang dungog himaya akong ibalik sa